lang hilin eh. Hi, hello. Good afternoon sa tanan. Daghang salamat Lord, daghang salamat sa kasas kinabuhi. December 3 na ron. Birthday ron ni Teresita Borato. Reverse. Happy birthday diha ter. Enjoy your day. Kinaas kami diha. Naas pa Miss Manila. So, karon pag ko naka og katubang ninyo kaya hangin dali aghang trabaho kay uwan mo gud ganiha hangin pang silong kay sayang nakato na naglindahaw man taghuat nga maniud to na man mga tawo ban saka sa kulis taas nagpalon ko sa mga kuan kay kahit mag-uwan kulit mag-uwan hangin pang silong aghang mga ay hapit naman yung mauga. Sayang po og mauwanan. Kalinop sa nani hapit ni mauga gahapon naman eh. Kaya kalit mag-uwan sa kamis taas. Ito na. Pagmuha po naman yung ito. Usbuna happy birthday Teribers kay boko ter kuba-kubaan na kakay hapit na imong operasyon na nimo karong pizza size kay kabalaka ter salig sa Ginoo namin ka na nagampo mi para sa imong kaaduhan nga makarecover ka dali pohon sa imong operasyon. Ampo laman kanunay sir salig sa Ginoo. Di kay bako nalipay karon sa imong adlaw nga tawhan kay naas Florami diha. Bisag hilak-hilak si Professor Plano kay gimingos siyang Dalton. Pero wa din pakyasa na adto sa diha ni buron sa imong adlaw nga tawhan. Amping kanunay diha dire. Kay kuan lagi ka. December 3 man day lagi ron sa ugma day pod December 4 na birthday po sang apo kay kaduhang apo manawagan ko diya sa Amahan das Manila nga birthday nas imong kaduhang ulitaw naa sa Antipolo birthday ng Noah ugma long ang panahon bitaw dari bugso-bugso aguan karon ba ngano kani muinit sa mo alindahaw, muhangin, paragapon mangit-ngit, sa malamdag, nang sa namling kalibutan. Duyog man pud sa mga tao. Bitaw. Kamusta na demong tanan? Labi na ni diha sa Italy ni Ma'am Yuning Ayok. Mayugod to diha ma'am, kamusta? Lakat sa imong panahon diha para balik sa Pilipinas. Diha depod sa Valencia. Ma'am Cherry Ulrich. Kamusta ma'am? God bless. Sa ilingaw diha. Jet Mendoza. Kamusta? Belma Macabalo. Alan Misnisan diha sa Cagayan de Oro. Basin ka mag-anak rata sa Cagayan de Oro. Daghan man ni Parintigas Cagayan de Oro, side by side. Numbers and family sa Korea, ang sa adawan diha. Pili sa Taghap, morning, madong palis na ron. Ting panood to naman ron. Relax naman ko. Naman ako tanan. Sang trabaho, nagwata ko mga kaubanan, kaya rin manghipas na pod. So, nakaprepara na po ko para bawon sa mga bata o mapuhon. Bahin din sang istorya din sang adlaw, katong giingnan ni nga kuan, dili, Belma Macabalo, dili to basir, personal ditong singgit sa tubangan.
Sa tubangan to gisingit-singit, dili to baser siya. Atos. Atubangan mismo to subay sang anak. Singgit-singgitan mi. Mo lagi to. Pero amo na nanghingad sa kitasan Ginoo man tigo ni siya. Hanggang sa siya sa among kinabuhigin sa siya namo. Dili to ingon nga baser. Tubag na to siya nga pasagdan ng baser. Dili to baser. Wa ko'y baser nga ingana. Personal dito ni singgit sa mga tubangan. Na mismo nagdingag ang mga apo. Pero amo na nanghingad sa kitasan. Maramdagan tag isang hanang-hana. Ngay daghang sagubangon. Tubag di ko sa nangita sa vlog ni Upaw, pati kaya po ko nangita ko. Kaya na sila birthday ni Armando o mansari nila. Ako kakitag vlog, kaya pinakasimana isang sigmo lagi, nagdaot-daot. Na isang mga video sa kadpo ko nung pangato nilang ubay, katong na kamit nila ni Mercy Mercado. Katong naghatag naimbag nga markang mananghilin wala dito ma-upload kay isang video isang cellphone ko no nagdaot-daot di na maka-receive og katong video nga kay duha man lagi sila cellphone kanang cellphone ni Armando pang ibira na mo na isahang pang video sa ato na i-upload sa kang Upaw nga cellphone sa kay guba mag cellphone if binalaman wala naman maka YouTube mo pa sila vlog ron sa niyan dos dana nga asa ko nami maka kuha og cellphone maka home create ba mi hanjo pa ko dito sa isa ka anak og makabarag basag home create kay loy po di sa mga video wala taon pod ma-upload pila naka vlogan ni siya. Na ba siya nangita sa Precious ba siya malingaw na ba siya pagkos video sa YouTube ug nas Precious yung tanaw ko wala maka upload og vlog daghan ko ilang vlog ng sapaw na pero ma-upload lisod mo yung cellphone nagdaot-daot mo nagbaw sa laman ni aga pang cellphone nga gikan katuhang giilis nga ang cellphone nasang apo ilis-ilis na pod nila kay hang tulok apo naman asa na cellphone sila puli-puli na sila mag-search sila kasi unang mag-search gamit kay dapat to kay sa cellphone sa unang gigamit sang apo naguba naman kay karaan mo tukado kang hilin patong bibo mo nang madto na makasindutag sapi rong buwana. Parang baka down og cellphone si Upaw. Niinit na pod. Klaro jud panahon. Sa na may message sang apo, aba ni.